Laing drug pusher na sikop sab sa mga operatiba sa Radsat 7 ganinang kadlawon. Juliet Hainar, Sugin Limi. Sa laing operasyon sa Raid South 7 alas 12 kaganihang kadlawon, nasikop si Roger Soles 57 anyos human gipalitan og usa ka putos nga shabu. Lakip nga nakuha gikan sa panimay ni ini kaning 8 ka gagmay ug 3 ka bulto nga gibanamada mukabat og 30,000 pesos ang kantidad. Nakuha sab kining 22 kalibre nga armas ug kapin 400 nga kwarta. 3 days na mo siya na monitor namin na receive information. Mga after 3 days na confirm na mo ang iyang legal drug peddling activity, nagkandak ng bypass operation. Ang mamalit sa dinakpan giingong saluyo sa iyang virus sa manuyop kuno bayad og 5 pesos matag usa. Ma-classify pa na to siya sa level 3 drug pusher pa. Tutungod sa kadaghan sa tao nga na nuyop dire, muna nga alarming kaya ba? Bago ito. So, supply ka mga nagkirira sa Talisay. Mo lang ko ilana. Okay, hatod mo muna das gawas. Juliet Hainar, News 5. Usa sa mga mamuhatay og paltik nga armas sa dakbayan sa Danao nasikop sa mga sakop sa CIDG 7. Apan ang amon ini nga mo'y target sa operasyon nakasibat. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nasikop sa gipahigayng pagpagronda sa CIDG 7 kung Criminal Investigation and Detection Group ang tighimo og paltik nga armas nga si Dennis Bariga, 38 anyos nga taga Masaba sa dakbayan sa Danao. Nakaikyas sa to sa operasyon ang amo ni ini nga si Pauline Mata. Giingong nakasibat si Mata diyang nakabantay nga asawa ni ini og misinggit nga dunay mga armadong pulis nga padung sa ilang himuanan. Nakabantay man ang asawa sa kuan na akusado nga kay kuan magod nang hilan ting kuan ba nagtubungon gani ang lugar. Usa ka concerned citizen ang mitaho sa buhatan sa CIDG sa kalihukan nilang Bariga ug Mata sa ilang dapit. Sud sa duha ka semana, gipanidaan ang binuhatan nila diin o sa mga sakop sa CIDG ang mitest by sa mga suspect una ang gipahigay ng maong operasyon. Gibutyag sa dinakpan nga 13 katuig na siyang tiggama og armas og nasayod siya nga illegal ang iyang panginabuhian apan wala kuno siya laing mabuhat aron masuportaan ang iyang duha ka mga anak kay usa siya ka single parent. Nakapalisod sab sa iyang kahimtang ang iyang pagka-stroke. Naibaw ka may illegal na. Ba ay. Yung anong ni konto mong gikaan na. Ang may lain yung kuan sad. Ngitag trabaho niya ka basta na ako bata nito na ako sinugban ako nagbuhi sa ako anak ba niya ako lang usa. Mga tulo ka nahuman ng kalibre 45 nga pistola ang nakuha atol sa pagpangronda. Ubay-ubay nga piyesa o mga ekipo sa paggama sa paltik nga armas ang nakuha sa mga buhatan. Kasong kalapasan sa Republic Act 10591 kung ang bagong firearms law ang atubangon sa dinakpan. Ryan Sorote, News 5. Tricycle driver nga taga San Isidro Dakbayan sa Talisay gipusil patay kaganihang kadlawon samtang nagsubay sa dalan Kimba sa may barangay Konsong. Nakaangkon og duha ka samad pinisilan ang biktima nga si Narciso Chavez, 47 anyos. Suway pa kining gidala sa Talisay City District Hospital apan patay na kining naabot sa maong tambalanan. Matud sa kapulisan sa Talisay nga pagabot sa biktima sa dapit na hitabuan dunay miabot nga taong nagsakay og motorsiklo dayon pusil sa biktima. Wala pa nakita ng motibo ng atong mga investigador. So, ongoing pa nga itong follow-up nga investigation sa pagkaroon. Nasulatahan sa mga tao sa may barangay Luega, San Miguel ang usa ka lalaki nga musud unta sa maong lugar. Nagtuwa ang mga miresponding tanod nga duna kini dalang armas. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nagkadugo ang naong gipusasan ang mga kamot ni Romeo Higremusa, 54 anyos, taga Barangay Luz, ning Dakbayan. Gitabangan og kulata si Higremusa sa mga tao sa may New Imus Road. Dihang musud unta kini sa Barangay Luriga, San Miguel, samtang nagmaniho ining multicab mga alas 10 kagabi. Nasuot ko diyan ako, batas ko nila yan. Batas na ko. Nanganaaw ko na ilang, libros ng armasin. Batas mayo. Nasuot siya sa San Miguel, among giingnan, boss, no entry ni dire. O, karon kay bintid man yung kuwan. Fit-fit siya, kikihan na mo kuwan nga, di yun siya pasudlon, kay no entry lagi ang San Miguel. Karon ni aksyon mabunot. Nagtuo si Higremusa nga gipusil na siya kay nagpasalba ang usa sa mga tanod. Hinungdan nga nipasirit siya padagan sa iyang multicab ug nakabangga na hinuon og taksi. Ipatlong na siya karang bebel, sa barangay. Niya karong kay, ni atras. Niya karong kay,
Wala siya patungo nga. Okay, nagpatakama siya kapros. Wala siya tagama siya kadamay. Natin gusto nga. Pero gini, akto na siya maayos na ito. Ay kuyawan mo masayro. Matod sa usa sa mga tanod nga wa nila makiti ang bag nga giitsa ni Higrimusa na ilang gituuhang tunay dalang armas. Nagduda ang setong sa nakuhang driver's license sa pitaka ni Higrimusa kay lahi ang iyang hitsura ug ngan lakip na ang address ug edad nga nakalapid ni ini. Re Pasaporte, News 5. Mga pulis dunay honor roll, mga hulagway sa top 10 most wanted person sa Cebu City, gipamlastar sa mga malls, kananan ug mga pampublikong lugar sa Dakbayan. Andrea Patenia, Suginlimi. Tumong sa maong gibuhat sa kapulisan, mao ang pagpangayog partisipasyon sa publiko sa pagpangita o pagsikop sa mga kriminal nga adunay nag-ung-ung nga mga warrant of arrests sa mga dagkong kaso sama sa rape ug murder. Kay numduman nga unang proyekto sa kapulisan, mao ang pagpanghatag og mga paypay nga adunay naong sa mga most wanted diha sa mga terminals ug kay nagmalampuson kini ila kining gipadayon. Giingo aduna nay nasikop pinaagi sa pagpanghatag og tips sa usa ka concerned citizen niadtong niaging buwan pinaagi sa maong proyekto. Ang nasikop mao si Elmer Abella Sr. nga dunay kasong rape diin iyang giamong-amungan ang kaugalingon ni ining anak. Kaning mga dagong establishmento pinakaagi sa tabang sa ilahang mga layo sa mga security officers na aron basin og mo mag-shopping sila dire ma-conduct panday nato. Kaya nato yung giawag ila daw mapabalo din sila sa ato ang mga purpose kapulisan. Gikalipay sa mga tigduma sa maong mga establisamento ang maong gibuhat sa kapulisan. Isip sa mo as a security purpose, so uyon sad mi nga magbutang mi ani mga poster kay sa amo asad murag makatabang sad siguro amo ang CCTV camera if in case na ami mga mapamilyar nila so maka-cooperate pud mi dayon sa Mabulo Police Station. Kadtong mga makakita sa mga most wanted person sa maong mga posters, kinahanglang mo text ra o mutawag sa mga hotline number sa kapulisan nga gibutang aron marespondihan dayon. Giingo ang mga informants nga makakita, maoy makadawat sa 150,000 pesos nga reward money nga gitanyag alang sa matag wanted person nga ilang ma-report sa kapulisan. Andrea Patenia, News 5. Bisan og nagsaka ang kriminalidad sa Dakbayan sa Subo, nagpadayon gihapon ang pagsalig sa mayor siyang pinili nga hepe sa kapulisan. Apan matod pa sa mayor, daghan sad pagyong sulbaron nga mga krimen sa Dakbayan. Leslie Caminado Bistil, Suginlimi. Gihulagway ni Mayor Michael Rama nga personal ang hinungdan sa uban nga mga nahitabong pagpamusil sa Dakbayan sa Sugbo. Ug bisan sa sunod-sunod nga mga nahitabong krimen sa Dakbayan, nagpabilin gihapon ang iyang kumpiyansa ug pagsalig siyang gipili nga Chief of Police. Apan matud niya, aduna gihapoy daghan nga sulbarunon nga mga problema sa kriminalidad sa Dakbayan si Police Senior Superintendent Noli Romana. With poverty is sinking in, jobless is also a problem. Psychological, emotional orientation will always come. Even there will be kanang mga gingalan na to, people who want to have an easy trabaho, can for hire, come into na part na sa spectrum on a highly urbanized city. Matod sa mayor, adunay mga daghang paagi aron minus-minusan ang krimen pinaagi sa police visibility ug kanunay nga pagpatuman og checkpoint. Gawas ni ana, kinahanglan usab ang pagpakabana sa barangay. Makatabang usab ang pagsulbad sa mga krimen sa CCTV camera sa kada establishmento ug panimalay. Will always come out kanang community involvement jud. Kay mo man mabalik mo jud sa 5 pillars of justice system. Nya kung imong patuon sa pineriso, pag humay inigawas, wa di ma-rehabilitated. Inigawas na rehabilitated, dili sa siya i-welcome sa society. What happened? Becomes a vicious cycle. Apan midugang ang mayor nga dili kalikayan ang pagpatimaw sa mga gun for hire. I don't want to say super excellent because kinahanglan pumunta mo address the drugs. I've been telling him drugs is a very important focus because everything was very well attended to. Leslie Caminado Vistil, News 5. Patay ang duha ka man ang manglimpyuhay og kanal sa Dakbayan sa Talisay
human mahilo tungod sa kabaho sa ilang gitrabaho pasado alas 2 karong hapon. Dead on arrival sa Talisay City District Hospital ang mag-agaw nga silang Romeo o Brandon Cabanes. Nahitabo ang insidente sa may Dalan College dool sa Tabunok Public Market. Nagubot ang mga dapit, diyang suway unta nga giluwas ang mga biktima. Naglisod ang mga rescuers sa paglugkat sa mga biktima tungod sa kabaho sa kanal. Gibitik na lang sa PC ang lawas sa mga biktima aron makuha. Gingong kontraktor sa Talisay City Government ang nagtrabaho sa kanal. Gipasusi ni Talisay City Mayor Johnny B. De Los Reyes ang hitabo kung kinsa ang angayang madubag niini. Muhatag sabog ayuda ang dakbayan sa mag-agaw ng mga biktima. Umaw kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Huwebes, Pebrero 20, 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kay pa sa balita, Aksyon!